Guys, di apa ko din sa ilan ni Auntie Mercy. Wala pa ko nag-uli. Di ka nagmanyanita. Nga, nagpapalit sa Ate Mamia sa isda. Sa bawon da ko nun eh. Dala din ni Padir. Yan tong sa bawon. Kaya naunsa man ang adi ay. Imuha diha ako ang gariyo. Dagha naman hinuon imog bation nga sakit-sakit. Bis kay di na tiil. Ipahilot ka na. Wasa na naghubad. Naba man din imong ipahilam. Kita mo kusbuha pa ganyan. Ay, sa kay bagay danig. Ako kapag ka santuri ni Lucina kay agod may kag abi tabag seryoso kayo na iyang sakit ng ignon. Ba man day kuno kay nakita kuno siya gwapa, kakalay na. Nya nataon na ilang tubig ni kuan papa. Nya wala pa ni agas kay ang host dito sa bukid nasunog, gipang sumpay pa nila. Na ugma ni moagas na ni Dani ugma kay na lahi naman ni siya nga linya. Ato ni siyang lutuon guys. Gusto ni papa magsabaw. Na magsabaw ta. Nagkuha ta guys sa kuan. Atong isagol dito sa sinabaw kay ganahan si papa agsabaw. Higop sa sabaw. Ang itong kuanan sa talbos. Unday yo. Na, Na. Ay ni tumita yan sa atin inday uli ang taro. inday. Dahil biglang din. Ano ibili na nila? Ano? Nakay siya. Lugay. Di na mer. Na. Kamahal pagkalami ba sa sabaw. Gano? Pero kapag hindi ako doon. Ano? Kuha guys, sabaw guys. Nagwapit niyo. Hindi na mawala yung tubig. Nagkakahin man o. Wala naman yung tulok. Wala naman yung tulok. Tulok sa ako. Hanggang. Wala yun na nakatulog. Basta na tulog eh. Paigot mo dito nagagas yapon. Kapag gagi tangtang pa wala ang tubig. At kamahaw sa tabraw ni. Yan yung tapos ng silbi. Ang ito na yun. Subok mo. Subok mo na po sa sabot. Pahaw. Dagan na ni panito guys. Dalawa sa amin. Alas 15 na. Kumahaw na dala na ni kanito.
Hindi naman sa gutuman sa damit ko. Lapit mga tunsi. Brownie. Tingnan mo si Retito nga nagpapaliton. Sila na ba na mama? Ito. Kan ang palit dan ha. Kasi may tubo. Bakit si Nyug dahil? Kung sa sinyo na isip. Naambot lang. Mak daw. Ano? Ano? Inom. Sila ba 20 daw. Noon lagi ni Pero nga tapon. Ignong ko pala dito karon. Pagdito nga. Ito na. Ini. Kaya, ini ka. Ini. Ang kadungog sisi niya. Lasan lang ko mo ba? Paseros na lang mo daan. Sabi ko. Senior ID. Kawan wala pa ka. Makpa. Papo na balidit. Kasi di namin balidit ito nisi magsulod na rito ang mga lan. Sesenta na ka. Kasi tayo dos na ko karang marso. Ah, wa pa man kadawat. Wala pa gani. Sige tayo na hindi po ko nagpile na. Nanay ako ituan. Ato ka ako ulit. Dapat itong ako ang pagka-wana. Gamay pa man sila sa senior. Ang Di kadaghan man. mo man ito pagkamateri-pidang. Ni Mamatay na si Along. Ba man din puli. Piping daghan ni mga matay dito. Itong pag Kuyawan mo sa dana. pag insakto ginako 50. Pag release nila nakakarga dayon ko. Sesenta. Sa sinta. Bain ko 50. Insakto na ko sa sinta ba. Hmm. Pag release nila nakakarga dayon ko. Sa midwa totoy. Pwede malasin ko na akong kayo. Apil pa. Sa 52 na po. Nawa may nagliya-liya. Nasugin. Bangot nagliya-liyan. Baskog man. Pagbuhaya mo. Pagwili bang nagbangot purpose. Bawas ng portis nga isa kaya wala nang Marvin mag sila. Kami dumaw. Ano mo ba? Kuas migir ang ganun karga. Ang lima wala na. Nagtrabaho, nag-eskwela ka punto si Ailet. Marvin? Dergrin. Graduate naman sa Jordan. Ma, nabuka! Ma! Napunta mi duwa na. Anak ko andun balik. Tumbang. Sigali kami nung... Pabuyo din na. Dali na. Ambak mi duwa na yun. Tumbang. Di ang motor na labian. Pinag drive. Ang motor na labian. Dali lang yang. Dali na dong. Dali na kay. Ayan mo. Dali na kadaog. Nakay, dali na. Dali na mon. Ay, kadai. Ay, sakto na. Kaya ko no. Kauna naman tayo ko ganina. Ako? Ngay, wag mo na dati sa motor. Nag-ambak kayo na duwa. Ba, yun. Di ang motor na labian. Tubig naman. Ay. Lock. Dalawa lugar rin na konsep? Hindi na lang.
Yan na. Tinamay ko. Ang namay. Ay, kambing ang sabay ka rin pa. Inta isbog. Di nag-isbog ko. Kawa nga pag yun. Nana, mag-siya daw. Mag-dimag. Dana, manabila na. Manabila. Ako sakay. At ginanay siya daw. Ginanay. Patumuyo. Sali pag ikatawa nga. Ang katawa. Di lang ka Apa mamudapit na kuan di ay diskus ya. Bayan ka ba nila? Bakit na dapat dito makaabot? Padong pumulit tulugan. At ka ganun man lang. Ito tuwag yan ako sinas baka da. Ganun nga mo. 20. Busog din na ayam katulog man dito. Ay di man. Kumon. Na. Okay na. Naman. Kaya na siya. Let na. Bakit na sa bunde? Taras kabot day. Wala. Di mo sa bunde. Yan sa ato hinay. Bawagan yung baboy dito, Mon. Wala, ba ako yun pa mga kwaon. Tanaw. Dun! Ay, Tatay Lola. Asa na nyo na? Pero sa mga bakit mo? Tatay Lola. Pero nag- Naglaba ta guys. Nakapasagod ko kagahapon. Mga napay tubig. Ato ano mo kuso atong kuan. Bulingon nga ginagmay. Ano yung bang laban guys mga sure pan ra niya, sure pan. O mga underwear. Ang mga kuan na kanang dagko ng mga kuan dito na ako nasa bukid lampan. Ang kaning din lang ako. Ang mga pagkusot. Nagpa kuan pa sa tiko naging agong ko sa buhok sa baboy. Ako sa nagtagdan mahumang kulong ako nagtagbong na dahil ko kay. Ay sa hapon pangasan ko dapat si Dudong dagko kay. Si Dudong ko ara sa bukid. Wala makuha si Dudong kay. Dito rin sila ni Saysay na tulog kagabi sa bukid la mama. Yan. Baby na ni Saysay dito kay. Wala may klase si. Wala si Saysay nag. Ako may naswas guys. Dito yung rakod. Yan, maligo din ko karon sa isa kapita. Sarap yung kapita. Ito ikaligo. Basta lang mainitan kay agtugyan ka. Nagkuan si Saysay, excuse sa iyang maestra kay kuan. Kani napil man sila sa scholar sa IPNB. Na release nila, out nila. May na siya guys sa isa ka tuig. Na sila 3,000. 1,500 ang kuan semester. May na lang na siya. Kadugang-dugang sa pangkuan sa ilang mga kinahanglanon sa eskwelahan. May sa Saysay gi-order rin yung iya sa sapatos. Kay sa sapatos. Kanya palit po niya sa suoton nila sa kuan. Kay mag-intrams man sila. Suoton niya sa intrams. Practice nta sila sayaw karon na nagkuan man kuno nga dili sa nanasiya deha uban yang classmate kana yang classmate gagaw ra pud na niya.
Ya maluto na karon akong gilungag nga bahog sa baboy. Magbugnaw na po dayon kay para nga niya sa hapon makabahog. Kanay kong binaswas, digom rin ako kaya para may pangyabaw dito sa kuan. Pangyabaw dito sa CR. Nagkuha ko daan guys sa para bahog sa baboy. Anak tayo nabugnaw guys. Na siya ako pa nang lisan ako na siya hawason dan. Lisan ako na siya hawason dan ha kay para nga malata gid siya taman. Ay nindot dito siya nga lata. Grabe ka init. Grabe ka init na ito pupugi kan sa kuan nagbahog ko sa mga bakpin din. Human akong bahog akong ibutangan sa tubig kay para makainom na sila sa tubig kay grabe ka init. Guys, nahuman na taog kaligo niya magtugbong na ta kay nakabugnaw naman punta sa bahog sa baboy. Magsabay ra ko nila ni Saysay kay magtugbong man na sila kay mangita sila sa sanina nga ilag suoton para sa ilang intrams kay magsayaw lagi daw sila na magsabay ra ko nila. Gipadala ni Ate E nga para pang grocery sa mga bata daw napod siya gihatag ni Bintoy pang palit og chinilas og daghang kayong salamat Ate E. So magtugbong nami guys. Kaabot na sila guys, gikan ni sila nag window shopping. Nakadawat ni sila sa ilang kuan. Na-appeal man sila scholar na mo na nga nag-window shopping sila nya ang kuha ni Saysay mao gid din taon ni diaper ni Dudong. Imo bing unsa imo bing? Gamay ra kayo. Kani sila tulo guys, nakadawat ni sila sa scholar sa IKNB. Sa Gunson wala to sa Spilanson dato. Ya, nanugbong ni sila kay nagpalit sila sa ilang sanina. Naman yung sanina ngayon yung gipalit. Nakapalit mo? Siksik aja. Yato ni, dire. Ikot na.
Tibog tuy. Palit sila og sinina para suoto nila sa sayaw sa intram sa ha? Acquaintance. Acquaintance. Naman na imong napalit say. Naman na imong napalit. Sinina. Guys, muna ang napalit ni Saysay. Ang iyang nadawat niya kay 3 mil, kay 1.5 man ang semester niya, gitibo rin nilang dawat. Ang sunod tuig na po na sila magdawat. Na, palit siya diaper, gipalitan niya diaper si Dudong kay pag maputoy diaper, palitan po niya gatas. Nagpalit siya og kuan, sudan, manok. Gikuan niya iyahang nadawat guys. May panakot, may luyan, may atsal. Yang gikibingan ang iyang nadawat niya. Ipalit po niya ang uban sa iyang sapatos. Daw, suoto nila pag kuan, mag-acquaintance na sila. Dayon mag-intrams. Suoto nila sa intrams. Magsayaw mo daw na sila. Magbahog ta sa kuan, magbahog ta sa baboy. Katong isa niya ka kuan na apply na apilon po na siya sa scholar sa eskwelahan. Sa unsa ganito siya nga scholar say? Sa salay ba? TES? TES? TIS? Na-apil po siya scholar sa TES pero wala pa siya nakadawat ana. Na ang iya nadawat karon sa IKNB niya og daghan po kayong salamat no kay nakaabil po siya sa mga ingon ana nga kuan sa scholar. Katabang-tabang po niya magbahog ta sa baboy guys. Sila ni Koreana na ana ko hinumulan danhi binugnaw bing ambes na bing di kaning bahog Agkaon ako. ay agkaon sa ka gigutom day ka agkaon sa kuno siya guys kay gutom kaayo. Naglungag man ko ganiya sa kuan niya, nagpabugnaw ko daan. Da singgita ng mga baboy oh. Kay kabalo na gid sila nga. Nagtingkaon na gid na nila. Ato na nagsagulan nila sa nila kuan sa. Naa na po ko'y hinumulan sa baktin. Turo dito akong gisulod kaya na may manok. Ang kanang baktin ako na pong gitsin speed na sila kay irliwin to akong gibahog pag kumanglutas na duha naman na siya kabulan ako na pong gikuan gitsin speed na sila guys. Sa pangas mi sa bukid tanamon naturan si Riri to sa pamahaw kay wa to nakapamahaw niya kay wa to nakadala sa baron kay naudtuhan ng pangmata. Alas 5 na may nakamata niya. Maglungag pa siya. Wat pa siya sa nilungag. Kuan na, udto na. Kaya dalam niya motor dito. Baron na si Robinson. Kaya aron siya magkuha din sa bulingon. Kaya pa-change oil sa na motor dayon. Hinay ang tubig guys. O, dili makasaka. Mga danharan nila ni mama gikuan. Pero sagdi na lang. Kaya pagkasahod naman. Gamay na lang kahoy dani guys kay nagkargada man kagapon si busing. Sariri dani guys nato na ni sulod dani sa iyang bag iyang balon kay kasi ito pa to sa dito sa sapa nagkuha pagkahoy. Nara yung bag oh. Ada siya guys. Turo sa bag, yung kanon mo. Pagpamahaw sa. Turo to bag ni mo sulod na ko.
So na iskapor. Kaysa tagi na. So saging. Turumataon mo na. Turumataon mo na. Alang ko lang doon na dire. Muli yung tabok pa Roy. Kalero ng tabok. Ikaw anong dito man ka? Ha? Girili niya yung kahoy guys kay lisod ko nung area. Ha? Kurmata ila dito gamit. Na, ang imo nga nung balsahon man nimo. Ah. Isumot mo turut-turut bang? Sa tumbrok dos. Samot ito. Pero dito rin yung kahoy gawasad. Ini rakay dito bak agian ko na pero bagil kayo mo tanaw. Nakalayo. Layo na kayo to dito. Namaura. Dia nga tumoy dito. Dito sa tayo yamar dito. Ang katong dito. Dito pa. Oh. Duba yung spa. Ini yung hindi nila ako nila kung anong dio. Dito ang dito pong pabor dito mga tao. Kay lugso naman dire pang-asa na ah. Pero ang kubik ko dugangan na sad. Ay ay. 5. Wa day madala sa 5. Wa pa to nagsumada tong dito. Kana dong ato na mi. Agpanigwe pa nag-una man mi dinhi. Ha? Sila na si Bintoy da akong ipadala kay ag ipalahos ko sa day na ato sa ubos kay ipa kuha na ko sa bulingon. So tumod sa ilagdong. Ano ba kanatok nga lubong ra ba kay getay? Ha? Lepisi. Ibudbud ang inanahan ng kahoy daw, ibudbud ang patisi daw. Wala lagi ng bala to. Inana mo na ko sa inyo. Kung gahi gyud kayo. Uli na mi guys. Anigwe pa sumumon sa baka. May saging guys nga lakatan dito nigikan sa banlag nalata namday gani ni oh. Sobra na sa hinog na kay siya guys. Mga hinog kada siya tanan. Ay do ka bulig. Do kasipi, do kabulig. Tamis na kay ni ba? Bunulan?
Lakatan. Lakatan. Lagi atan unsa ni? Bir na. Bir naman ni gapon sa nini mo. Diha na sa ingon bitaw ko ni Doydoy nga gadto mi diwa ko gitugbongi. Laroy kayo giatang lami na kay kaligo gyud. Ag sa puto nako. Adi man na siya kuan nabunog ra man na siya sa motor oh. Ang irit mo nagkaon na ni. Una ito siya. Ampay niya. Uy, ganang ko dani isudan sa luto. Dami gid. Ante Merce. Oh. Saging. Reject to? Kumpasan ba ka pinhalindad to? Wala ka reject eh? Aon sa Duhar to ka bulig. Saging. Yan na lakatan? Mahal yung lakatan kay. 25 ra mga ning kilo. Sus agabat pagay na. Pinamay ko sa ako ay kilo. Sa kay Steve, duhar to ka bulig. Taang sa sagada to bulig lagi na. Teka. Giputos na to ni mo dito sa ni mo ka bulig doy. Ha? Ay magit sa putuson linda. Kanang lakatan mo itanom kay mahal kayo ang lakatan. Mo ba tong ako dito nga sa rabok na buhi. So may ganang kaon na ning lakatan saging. Anda. Oh, di man ni siya ing ko nang dini o nabunog ra man ni sa pagdala nila kay sobra nakahinog. Atubong agit karon lang. Nagamit ko mo to kay palot ko. Pila ka oras dai kan Hakot na dito. Hakot sa Tubig.